morning mga kapuso! Karong buntaga sa Spotlight atong makauban ang usa ka environmentalist ug miyembro sa Eco Waste Coalition na si Ma'am Chinky Gule. Good morning Ma'am Chinky and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo? Good morning! Good morning, Attorney Resi. Thank you for inviting me. I'm good, no? Maayo kaayo despite sa naay pandemic, but thank you for inviting me. Maayong buntag sa tanang mga nagtanaw karon. Ma'am, among nasayran nga hugot ang inyong panawagan karon about Green Agenda in Pulse, kauban ang laing mga grupo sa mga environmentalists. Pwede ba nimo kaniya palawman? Yes, thank you, no? And we are pushing for an agenda, no, na among ginatawag pro-Filipino climate and environment agenda. No, unsa man ni siya, no? Pro-Filipino, katong mutubag sa panginahanglan jud sa mga Pilipino, no? Una-una pagkaon, no? Panginahanglan sa pagkaon. We want to have organic farming or organic agriculture na safe sa atong palibot, safe food sa mga nagakaon, no? Or sa atong panglawas. Of course, livelihood, education for all ug uban pa, no, nga basta nagatubag siya sa unsay panginahanglan jud sa mga Pilipino. Ikaduha, we want an agenda na nagatubag sa krisis sa klima. And ang pagbago sa klima, no, daghan po siya epekto, like of course kaning typhoon, no. So kato mga pipila, no, ka mga pila ka mga example nga nasulod dito sa atong pro-Filipino, pro-climate and environment agenda. Karon ma'am, doon na ba'y mga program or projects nga ginahimo ang inyong grupo nga ginatawag na Eco Waste Coalition alang sa pagpreserba sa kinaiyahan? Yes, okay. Unang-una, no, ang organization nga kung asa ko karon mo ang Eco Waste Coalition. Kini siya usa ka network sa public interest groups, no, sa tibuok nasod nga nagaduso og mga sustainable solutions sa problema nato sa basura, problema sa mga toxic chemicals, and of course, no, kaning climate change, no. Being an environmental advocate, ma'am, unsa man ang imong nakitang dakong hagit pag-abot sa pag-agni sa publiko sa pagpartisipar sa mga environmental campaigns nga ginapatuman sa nagkalain-laing mga environmental groups? Sige, dalawa, no, dalawa ang reasons nga nung ginatanaw na ako nga lisod kaay ang pag-influence sa public, no. Unang-una, of course, siguro dili kayo nakita ng mga tao nga, sige, kung naa kay na-violate na balaod, dapat na i-sanction, na i-penalize ka, mga ana, no? Ikaduha, kani, medyo, kwanta, igo, kaaytang tanan, ani, no? Kanang, taranta, murag na anad ta, nga gusto nato convenient, nga dili nato na mind nga gusto nato na siya mga butang, pero kana na mga butang naging wasteful na ta, no? Instant coffee o magtimpla ta ana humana na labay na nato ang basura. That's, I think, the most difficult part of doing advocacy work, no. Doon na po ba kay mga tips, ma'am, kung saan pag-promotar sa green environment, especially ngadto sa mga nanimuyo sa syudad? And of course, no, katong gingon nako ganina pa, we manage our own basura, no, nga we make sure nga ang katong basura nga maadto lang dito sa garbage truck, katong basura lang nga dapat para lang dito. So daghan pa, pero siguro eventually ang gusto nang nako isulti jud kay kung mas simple ang atong panginabuhi, mas simple, mas gamay ang atong gina-acquire, kaya may mas makontento ta sa atong kinabuhi. So wala pud kaayo tay kanang contribution sa problema sa kinaiyahan. So I think mao nang pinaka-basic, simple living. Unsay mensahe nimo, ma'am, sa tanang mga katawhan hilabi na nga nagpabiling hagit kanatong tanan kining mga climate-related hazards? So sa ginaatubang nato karon na climate crisis, duha man gud ang atong mabuhat, no. One is, of course, we contribute mitigating measures, no, and of course the adaptive measures. As simple as pagtanom og kahoy, no, kung mabuhat na nato, simple lang na kayo, it will not take a lot of time, no. Kung naatay mag-grow dira na mga gikan sa mga seedlings, no, nga gikaon nato ng mga prutas, ato na siyang ipaturok and then itanom. So naga-contribute na ta dito sa climate change, no? Dagan kaayong salamat, Miss Chinky Gule, sa panahon nga imong gihatag kanamo dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Thank you so much. Kini ang At Home with GMA Regional TV.